Kristo. Sumala sa akong ipasabot ang Kapitulo 5 sa Ebanghelyo ni San Mateo, padayon sa gitawag nato ang iyang pamanudlo dito sa bukid. Ug hinungdanon kaayo, nagisugdan kini ni Jesus kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama sa mga Pariseo o skriba, dili ka mo makasulod sa gingharian sa Dios. So gian naman niya pasabot, una ang pagpatay, pagpanapaw, pagpangawat ug karon ang pagpanumpa. Dili ba manumpa man kita, musaad man kita, ug mangutang ta, mayon ta bayran na ug makakwarta. O maminyo mo, magsaad mo sa usag-usa nga magmatinod-anon sa pagigugma hangtod sa kamatayon. Kung reliyoso ka, pari, isaad usab ikaw nga magmatinumanon ka sa kabubuton sa Dios ug buhaton nimo ang imong misyon. Apan nga naman nga si Jesus niingon, ayaw panumpa. Kaya kung manaad ta, dili ta angay mo saad sa Dios, sa langit, o sa yuta. Hinalang oo o dili. Ipaymangnuan kita ni Jesus nga sa dili ka pa manumpa, nasayod ka. Nga kini imo gayon kaugaling mong kabubuton. O naningkamot ka sa pagsaad kay gusto nimong tumanon kini atubangan sa Dios. Busa ang buot pasabot ni Jesus na sa dili ka pa manumpa, nasayod ka, nga kung wala ang Dios, wala kay mahimo. Ug dili nimo matuman ang imong mga saad. May nungdanon usab kini sa gitudlo ni Jesus. Sa dili ka pa manumpa, nasayod ka, unsay imong panumpaan, ug unsay consequence o nilugdangan ini diha sa imong kinabuhi. Dili man gid kalikayan nga musaad ta. Di ba? Kung makaamgo ta sa ata sa Dios, mag-ampo na gyud ko rosaryo kada adlaw. Musaad ta nga dili na gyud nako buhaton pag-usab. Sa may nungdanon siguro nga makakat-on ta sa atong mga sayop o musalig ta sa Dios nga unta tabangan kita niya sa pagtuman sa atong mga panaad o sa atong mga angayang buhaton. Nindot sab kayo nga nasab tay mga tinguha o mga panaad. Kaya naman po tayo tumanon. Magsaad ta nga magbinuotan na. Magsaad ta nga dili na manigarilyo. Magsaad ta nga dili na ta mo inom o magpahubog-hubog. Musaad ta nga likayan na nato ang pagmarites. Musaad ta sa Dios nga buhaton nato ang atong mga ginbuhaton nga may pagpaubos o pagigugma. Manindog kita